Praise God. Hallelujah. Dalaygon ang Dios sa atong mga kinabuhi igsoon asa man ta nga dapit Luzon, Visayas, Mindanao sa tanan nga makaripli niini. Nahibalo ang Dios sa atong nauna sa atong kasing-kasing og ang Dios na usab igsoon makigsulti kanimo og kanako karon nga adlaw igsoon, adlaw ta nga Domingo, tuig 2024, bulan sa Abril pitsa 28 igsoon. Karon nga adlaw matud pas pulong sa Ginoo igsoon dinha sa Mateo kapitulo 4 bersikulo 4, ang tao dili mabuhi sa pan lamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Atong hinumduman igsoon nga ang tao dili siya mabuhi sa pinaagi sa pagkaon lamang kundi nagkinahanglan usab siya nga mabuhi pinaagi sa mga pulong sa Dios igsoon nga gisulat o gipahinumdom dinis bala ang kasulatan igsoon. Mao nang igsoon ang Dios una nga nasayod sa tong una-una o una siya nga nasayod sa tong kasing-kasing igsoon. Karon day igsoon nga adlaw ako day si Brother Freddy Aquino igsoon nga tuguti ko ninyo nga makapaambit na usab sa pulong sa Ginoo pinaagi niining social media igsoon ug ang pulong sa Ginoo atong mabasa dinha sa Mateo kapitulo 11 bersikulo 33 hangtod na sa 36 igsoon. Unang ang maong konteksto naghisgot dire ang punuan maila sa iyang bunga. Igsoon, ikaw ako kitang tanan nakaila ta og kahoy igsoon, nakaila tas punuan og nakaila pud ta kun unsay mga bunga ni ana. Halimbawa, nakakita tag mangga igsoon. Sa iyang punuan nga sa iyang pagkamangga nakaila ta kun unsay bunga ni ana igsoon. Kung halimbawa makakita tag santol, sa punuan pa lang sa santol atong makita og mailhan nato kun unsa iyang bunga igsoon. Halimbawa sa saging igsoon, kung atong makita ang saging igsoon, makaila usab ta sa iyahang bunga igsoon. Nandinhi gipaklaro igsoon nga matud pa sa Mateo kapitulo 11 bersikulo 33, ang pulong sa Ginoo nag-ingon, kinahanglan nga walay sakit ang punuan, aron mamunga kinig maayong bunga. Kung ang punuan masakiton, ang bunga niini walay pulos. Kay ang punuan maila sa iyang bunga. Mga bitin, unsaon man ninyo pagsultig mga maayong butang, nga dautan man kamo, kay unsa gani ang nakapuno sa kasing-kasing, mausab ka na ang isulti sa baba. Ang maayong tao magsultig maayo, gikan sa mga maayong butang, nga naa sa iyang kasing-kasing. Ang taong dautan, magsultig dautan, gikan sa mga butang nga dautan nga naa sa iyang kasing-kasing. Sultihan ko kamo, nga sa adlaw sa paghukom ang matag usa ka tawo muhatag unya og husay sa matag walay pulos nga mga pulong nga iyang gisulti kay ang inyong mga pulong mao nyay gamiton sa paghukom kaninyo aron maila kamo kun sad-an ba o dili. Dinhi gipaklaro mga igsoon nga matud pa sa maong konteksto nagisgot siya og punuan. Kinahanglan ang punuan nga wala gid siya sakit nan aron makahatag kini siya og maayong bunga igsoon. Kay ang gihisgot dinhi nga bunga igsoon mao kining atong mga binuhatan o kining atong mga kinaiya igsoon. Ang punuan walay lain nga gihisgot dinhi igsoon. Kita nga mga katawhan sa Ginoo nga gihisgot dinhi. Ingon niya, kinahanglan walay sakit ang punuan aron makabunga kinig maayong bunga. Dinhi gipaklaro mga igsoon nga sa atong pagkakristohanon kinahanglan nga wala tay sakit aron kita nga makahatag og mga maayong bunga igsoon. Dili pwede nga ikaw kristohanon apan bastos ka mangistorya, dili pwede nga kristohanon ta kusog ka mamalikas, dili pwede nga kristohanon ta kusog ka manugal, dili pwede nga kristohanon ka apan kusog ra gihapon ka mobisyo inom, kusog gyapon ka manlibak mangdaot sa imong isig ka tawo, kusog lang gyapon ka makigbutang-butang sa mga walay pulos nga mga istorya, kusog ka nga masina sa imong isig ka tawo, garbuso gihapon ka mapahitason gyapon ka, dili gusto ang Ginoo ana igsoon. Kinahanglan sa atong pagkakristohanon maila ta muhatag ta og mga maayong bunga. Kung kaniadto ang imong kinabuhi puno ka sa kasuko, mga pagdumot, mga kasina, klase-klaseng bisyo
kinahanglan nga ato na siyang walaon igsoon para mailhan ta sa atong pagka-Kristohanon. Yan mato dinhi sa 34, mga bitin unsaon man ninyo pagsultig maayong butang nga dautan man kamo, kay unsa gani ang nakapuno sa kasing-kasing mausab ang isulti sa baba. Dinhi gipaklaro mga igsoon nga sa atong pagkatao kung aduna tay mga dautan nga mga tinaguan igsoon, bisan pag unsaon nato na og tago igsoon kung dautan ta nya sa atong kasing-kasing naaning mga dili mga maayo nga mga sala nga atong gitago-taguan igsoon, moabot ang panahon igsoon nga mugawas o makita ra gid na siya igsoon. Kay giingon niya dinhi kung unsay na sa imong kasing-kasing mausab ka na ang musulod mugawas sa imong baba. Igsoon kung maayo ta nga tawo, maayo ta nga pagkahimplo sa pagka-Kristohanon, bisan pag-asa ta o unsay atong mga tinaguan, kung maayo ang atong binuhatan, mausab ka na ang mugawas sa atong mga baba igsoon. Atong mga maayong mga sinultihan, pagka respetado sa uban, tanan klase nga angay masulti sa mga maayong tao igsoon. Kay kung unsa gani ang nasang kasing-kasing, mausab kato ang mugawas sa iyang baba igsoon. Kung pananglit sa atong pagkatao, dautan tag mga binuhatan, bisan pag-unsaon na tago igsoon sa atong kasing-kasing, kung unsa gid nang naa dinhi sa atong sulod, kung dautan ang nasa atong sulod igsoon, hinumdumi nga mausab kana ang mugawas sa atong mga baba igsoon. Kay matud pa niya diri sa bersikulo 35, ang mga maayong tao magsultig maayo gikan sa mga maayong butang nga naa siyang kasing-kasing. Ang taong dautan magsultig dautan gikan sa mga butang nga dautan nga naa sa iyang kasing-kasing. Dinhi gipaklaro mga igsoon, ang maayong tao o ang tarong nga tao igsoon, kung naa siyang kasing-kasing pagkamatarong, wala ang kasina, kasuko, tigbutang-butang, maayo siya nga tao, matarong siya nga tao igsoon, ang kasagaran nga mo gawa sa iyang baba puro mga maayong pulong, dili makapasakit sa uban igsoon. Mao kanay mga dapat nga makita nato nga mga Kristohanon igsoon. Dapat mailata sa atong tinuod nga bunga igsoon. Kay kadtong nagpakaaron ingnon nga Kristohanon, apan sulod siyang kasing-kasing naaday diha ang mga kasina, mga pagdumot, mga garbo, mga pagkamapahitason, bisan pag-unsaon nato nagtago igsoon. Apan kung mauna atong kinaiya o mauna atong bunga igsoon, at hinumduman nato igsoon nga kung unsay naa sa atong kasing-kasing, mausab ka na ang mugawa sa atong baba igsoon. Pananglit, dautan ta nga tao igsoon, wala ta makahatag nga nagbunga, posible nga kasagaran ang mugawa sa atong mga sinultihan, mga makapasakit ngadto sa uban igsoon. Mao na nga dili nato malikayan nga dunay mga tawo nga wala pa gyud makasabot sa katuyuan sa Dios igsoon. Kinahanglan nga atong sabton ang gisulat sa Biblia, o kinahanglan nga maminaw ta nga kanunay sa mga alagad sa Dios, mga kapasturan nga nagdala sa pulong sa Ginoo. Dili niadtong mga tawo nga hilig makigdebate, kay walay lain nga nakasulod silang kasing-kasing igsoon, kundi makapasakit lamang ngadto sa uban igsoon. Atong makita social media igsoon nga dunay mga tawo nga nagdala-dala tuod sa pulong sa Ginoo, pero maila na to igsoon sa ilahang mga binuhatan nga numan kay gusto sila nga tungod sa garbo igsoon, dili sila magpapildi o dili sila magpaalas, dili sila magpaalkansi, nga kinahanglan nga sila gyud ang sakto o sila gyud ang tama igsoon. Pero ang tinuod nga tama igsoon, tambag dinhi sa Biblia, diri lang nato makita ang tinuod nga mga mensahe nga gikan sa Dios. Dili niadtong mga tawo nga nagpakaron ingnon nga alagad sa Dios, apan kusog sila makigdebate, kusog sila nga magpagarbo sa ilang kaugalingon igsoon nga sila lamang sakto. Pero ang tudlo sa Ginoo igsoon nga kinahanglan nga muhatag ang matag usa kanato og maayo nga mga bunga igsoon. Kay matud sa bersikulo 36, sultihan ko kamo nga sa adlaw sa paghukom, ang matag usa ka tawo muhatag unya og husay
sa matag walay pulos nga mga pulong nga iyang gisulti. Dinhi gipaklaro mga igsoon nga sa adlaw unya sa paghukom kung unsay atong mga binuhatan, unsay atong mga sinultihan, kita pagahukman sumala sa atong mga pinulungan. Mga halimbawa, kung nagbinastos ta, puno sa pagbinastos ang mugawa sa atong baba, puno sa pagpanunglo ang mugawa sa atong baba, puno sa pagpasakit ang mugawa sa atong baba igsoon, anihon nato na sa adlaw sa paghukom. Kung sa atong kinabuhi, gikinabuhi nato ang pulong sa Ginoo, mga tambag sa Biblia igsoon, sa adlaw sa paghukom sa imong pagkinabuhi nga matarong, aduna kay kahadlok o pagtahod sa Dios, ikaw usab pagahukman sa matarong nga paghukom igsoon. Atong hinumduman nga dinhi sa bersikulo 37, kay ang inyong mga pulong mausab ang gamiton sa paghukom kaninyo aron maila kamo sad-an ba o dili. Ang atong mga pulong, atong mga sinultihan igsoon, mao nya'y basihan sa Ginoo igsoon. Kung kita ba angayan ba nga hatagan sa katungod nga tagaan ta didto sa ilain ta didto sa naigitagana ang Ginoo para sa mga katawhan sa Dios. Ug katong mga tawo nga dautan igsoon kung mapamatud-an sa ilang kinabuhi nga ang ilang mga sinultihan, ang ilang mga pinulungan, ang ilang mga bunga o ang ilang mga binuhatan igsoon, dili sila angayan o nakita sa Ginoo nga dautan sila igsoon dinis kalibutan igsoon, nan ang dangatan niya na igsoon, ngadto sila iitsa sila didto sa linaw nga kalayo nga mao ang ikaduha nga kamatayon, para nga giandam unta ngadto sa mga yawa o sa mga anghel sa yawa igsoon. Atong hinumduman nga nag-ingon ang Mateo kapitulo 25 bersikulo 41 nga ingon niya dinhi, unya moingon siya ngadto sa mga tawo sa iyang wala, pahawa kamo kanako, kamong gipanghimaraot sa Dios, ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalong nga giandam alang sa yawa og sa iyang mga katawhan igsoon. Dinhi day gipaklaro igsoon nga sa adlaw sa paghukom, kita di ay nga mga tao day nga makasasala igsoon, ilabay sila sa linaw nga kalayo nga mao ang impierno igsoon. Mo nang dinis kalibutan kinahanglan sa atong pagkakristohanon maila gyud ta sa atong maayong mga binuhatan, o kita nga mga Kristohanon muhatag gyud tag mga maayong kinaiya o maayong mga binuhatan igsoon. O kana lamang igsoon, dalaygon ang Dios nga padayon nga magapanalangin kanatong tanan, asa man ta nga dapit sa kalibutan ang Dios una nga nasayod, gitanaw atong una atong kasing-kasing mo nang igsoon, kanunay ta nga mamati sa pulong sa Ginoo igsoon. Nya daghang salamat, God bless kanatong tanan. Ayaw kalimot pag-subscribe, pag-share kun kining atong channel igsoon. Padayon pa ba nato ning kung gusto nako nga mapadayon ning buluhaton igsoon, kay mao ni gipiyal gihatag sa Ginoo alang kaninyo ug kanako, kay kamong tanan, kitang tanan gihigugma tag maayo sa Ginoo igsoon. Mo na hinungdan nga gipakamatyan ta sa atong Ginoong Hesus aron mabayaran ang atong mga sala. God bless kanatong tanan, dalaygon ang Ginoo.